Totok pakatok sa udto nagbabalik mga kabisyo my love. So sweet tuyog ta sa pagpaminaw kanato karon mga takna kumbati na pud sad ta sa pagpalanog-lanog. Ilabi na sa pagpahimso. Hatod kanato mga kabisyo my love. So sweet nini diri sa Calabo Plus Herbal Supplement. Hatod kanato pud usab sa Jesser Marketing. Nga doon ay mga ingredients sa kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan, o ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa o banaba. Makatabang usab sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 093097360009. Mayong udto, labi na gihapon sa mga stasyon nga naabot sa itong pagsibya karong mga takna. Yes FM Kagwait 99.5, Gold Bayugan 88.9, Line FM Tubigon Bohol, Go FM Trinto 94.1, Big Radio Bayugan 99.9, DYRG FM Radio Gindulman Bohol, Radyo Tribo Madrid 98.7, Line FM Barubo, Real Radio San Francisco 88.3, Line FM Badas Placer, The 1FM Marihatag, Surigao del Sur, The 1FM San Miguel, Surigao del Sur, and 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City. Dagang salamat, mayong udto kaninyong hurot, mayong pagpaminaw, mayong paglanog-lanog. Umbati ta sa tuang programa niya karon, kauban gyapon ninyo akong ka-sparring partner. Ganyan niya gyapon usab kita magpalanog-lanog, pabati mo kanyato ha. Ilabi niya to ang sunod nga programa nga ato ang panyukaran mga kabisyo hinigugma. Ha, kumbati ta sa pagpabati. Ato confession ato ang hatagag pagtagad ang laing kaagi na pudusab sa ato ang kapwa kabisyo nga nagpadala niini. Gusto mo mag-share sa inyo ha mga kaagi, pwede lang mo mag-message sa ato ang Facebook page Katok Confession Facebook page, and ato na siyang hatagag pagtagad. So regards ta ninyo diha dapitay labi na kato mga karon pa na ni udto. Okay lang na siya, importante sa malaga nakaapas ka. Ready na ba ka ani Lolo Baba or ready na? No choice, ready na. Bago lang jud ni siya nahitabo. Pero dugay na ni siya mga kabisyo. Way back 2017 pa ni siya, no. Nangadto migbukid para mga lag dito sa namatya namong paryente. Kani mga paryente na among giadtuan kay sigi o side sa akong papa, so dako kaayo migsalig na dili mi pasagdan sa akong mga paryente. Hapon to padong na migbukid, tapos ang nagdrive sa among gisakyan kay ang amo ang angkol. Niuban mi sa kumanghod kay abi namog mauban ang akong papa, so niuban mi didto. Bahala, wala nga mo ang papa. Pag-abot na mo dito, dapita kay bukid jud kayo siya, tapos layo kaayo, walay tubig, walay tarong CR. Ting panihapon na, so nagkaon naming tanan. Natingalo ko kay sigig tanaw sa kuwang, ako ang angkol. Abi na ko og naunsa. Hoy, si angkol. Ayaw kol, bata pa ko kol. Niuban mi sa kumanghod kay abi namog muuban akong papa, so moto. So wala lang ko ato kay angkol god. Siya na angkol kay buutan, manghinatagon og klingi nga angkol. Sigig panggunit og aping, unya sigig pangsi. Kay angkol man okay lang. Unya nahuman ang panihapon, nagparty-party sila og nagdisko-disko og taman. Murag walay ugma. Sige glala, sige inom. Kuyaw kayo no. Kalag-kalag unya party-party. Sa tinuod kita namang ganyan gabuhat niya. Para dili pod masulubon ang namatay ba.
Sunod ato kay tuwa ko sa may kubo. Dito unta ako matulog kay naman ako auntie og mangho didto. Nya guot-guot naman sad sumutong wala na lang ko didto natulog. Dito ko sa sakyanan na katong gidrivean sa akong uncle. So gamay nga sakyanan, mi natulog kay na akong igagaw nga babae og auntie nako. Mama sa akong igagaw. O lagi, grabing pagsalig sa akong mga paryente. Unya, balik ta sa party-party nila. Nag-party-party sila. Hala, sayaw-sayaw, saba kaayo. Habang sayaw sila, ako kay natulog na ko sa sakyanan, sa may multicab. Natingala ko na ay sige gunit sa akong aping. Madlok na bataon siya ba niya siya? Wala lang sad ko. Sunod na sad ning gunit sa akong ilong. Sunod kay murag gigunita na niya nga akong dughan. Nang katik-atik ko takilid para dili mahalata. So ako nakatulog naman jud ko pagkakadlawon ato kay nagsabit og duyan ang akong uncle tapad nako. Wala ko kabalo nga nitapad na day siya sa ako. Agoy ko layo lagi kol bata pa ko kol. Wala ko kabalo nga nitapad na day siya nako mauto natulog na banda mga alas 4:30. Mga hapit na alas 5 kay nagdamgo ko ato kauban daw nga ko ang mga friends o classmate na nagsigi daw mig pangatawa. Agigitik siguro kasi mo uncle. Gigunitan sa akong friends ang ako ang private part sa ubos unya. Iyang sabi na kong damgo. Sus, kay pagmata na ko. Tinuod jud ay. Gigunitan sa akong uncle ang ako ang mga private parts. Unya unsa tong na-feel sa akong damgo, mao po di itong yahang gibuhat. Dan ko pala giyang paminaw ba. May gani nag-jacket ko tapos nag-jogging pants. Tapos nagsapaw pa kog maong shorts sa akong pagkatulog. So ako dayong giwakli ang iyang kamot tapos gipikpik niya ang ako ang paa unya ako ni hawa jud kog dali-dali unya siya kay patay mali lang kaayo. Paminaw jud nako nagmata jud to siya kay nagatik-atik og hagok dayon. So ako nagdali-dali kog naog sa multicab unya ni mataman akong duha kay agaw iyang isa ka lalaki nga anak. Unya sa akong kahadlok sa akong pagkakulba wala nako kabalo unsa akong buhaton. Feeling nako gihugaw-hugawan kog taman. Masking gunit lang to lain kaayo sa akong part nga babae. Good ka tapos angkol pa jud nimo ang maging ana sa imuha. Karon habang nagatype ko niini nagahilak ko. Feeling nako mabuang nako atong panghitabua. Unya pagka buntag ni ana wala na jud ko na nagad sa iyaha. Unya gitagad man ko sa akong angkol nga dang tapad man day tatulog gabi no. Okay ni tando lang ko pero sa sulod deep inside murag ginapatay na ako sa akong kalagot sa iya. Unya nagpauban ko sa akong igagaw nga babae katong nakasabay na akong tulog sa multicab. Nagpasabay ko sa kasagbutan kay mangihi. Sunod paghuman na akong pagpangihi ni balik na mi didto. Unya naaday sa unahan ng akong angkol sigig tan-aw sa akua. Grabe, hadlok na jud kay ko kay grabe na jud siyang mutan-aw sa akua. Nakulbaan ako unya niabot naman ako ang papa. Grabe na akong lipaya. Grabe gusto na akong muhilak. Gusto na akong ingon kay papa tapos unsaon man ako pag-ingon. Parinti man namo tanan kinsay tuuhan. Unya lain baya na akong papa kay dati pa jud pag naay away-away kay dili siya mukampi sa mua. Labi na nga karon parinti pa jud. Tapos niabot ang akong kuya nagdala siya sa iyahang anak nga lalaki. So ako ninduol sa akong kuya og ninduol man sad na si angkol. Kaya ang asawa sa akong kuya kay taga Kumbal man. Unya nga ako ang angkol kay taga Kumbal man sad.
Unsa ba niya sa kumbalya mga NPA mo? Adlo kon mantag taga kumbal sudad nani CP pa jud. Unsaon man ako ni naglisod na jud ko. Wala ko kabalo kung sa kabalo sa akong angay buhaton kung motug-an ba ko o dili. Sunod kay nakitaan man ako akong kuya nga muli na daw siya sumotong among chance nga muli ko sa mua. Salamat kayo nakasakay mi sa akong manghod uban ang akong papa sa sakinan sa akong kuya. Karon wala na ako kabalo sa akong buhaton kay naglibog na ko. Ever since akong kinabuhi karon lang ko naka-attempt og pagpakamatay. But dili na ako mabuhat. Para lang ana magpakamatay na ko pero dili jud mawala sa ako ang hunahuna o kasing-kasing ang gibuhat sa ako ang angkol or sa akong buutan nga angkol. May mga putana diri lulubaba kay mangayo man siya og tambak kung itug-an ba daw niya sa tinuod sa iyahang mama ug kuya, maghilom na lang ba daw siya? Tagdon pa ba nako akong parinti or dili? Unsa akong dapat buhaton? Okay, sumunta iyahang pangutana lulubaba. Atuan ni siyang bigyan lulubaba ning iyahang pangutana. Sige, way problema niya, bigyan to niya. Okay. Alas 12:30 na no. Unya ang pangutana unsa to? Itug-an ba daw niya sa tinuod sa iyahang mama o sa iyahang kuya ang nahitabo? Una sa tanan, maayo gitod nga itug-an na nimo. Ha? Kay para katong imo uncle, ma one time to siya ba? No? O di na siya parisan pa. Diba? Kado ayaw pag-ilom-ilom. Muna nakaapan ang uban na diya pag naay manginganyang klase nga problema, ibago na nila hantod sa ilahang katigulangan. Hantod sila ang pagkatigulang. No? O magproblema na sila, ma-stress, ma-depress tungod sa nitabo sa ilahang murag wala nila nataga gusti sa ilahang kagalingon. So ayaw mo pag-ilom-ilom ha. Doon sa mga tao nga adunay katungdanan og mutuog maminaw sa imuha. Kung wala gyud ikaw nila adto diretso dito sa women's desk. Maminaw na sila sa imo, mo pabor gyud na sila sa imuha, mutuon na sila. Basta tinuod ang imong gisulti nimo. No? Unya ayaw nagtagdon ng tagdon man nimo ha, makikaon pa ka sa pista. Pisa kinsa sa imong paryente kay di maka na sila pabor sa imo, ayaw na sila tagdap, pasagdi na sila. Sa tinuod lang ako ginasulti gina ko sa kanginya nyo ha nga kung ikaw mismo sa imong kahimtang walay problema mo tagad. Walay problema kung sila managad na pero kung ikaw ayaw na panyagad sa imong paryente ano, kung ikaw magnegosyo ha, pag suod ki kasi imong paryente, dali kina sila mo doon sa imo ha. Dali kina sila masigi og pamaraig nimo. Kay parinti man mura sila entitled nga dapat aduna sila makuha pod gikan sa imuha kay parinti man mo no. Nya pag di mo na sila tagan, nagka-problema ka, masawayan ba kanila, dali ra po kina sila manaway, mandaot sa imuha, pag dili mo pabor sa ilaha. So maayong dili nila ka managad sa ilaha para walay problema. No, kung di kan malain sila ngano di na ka managad, labaw nag mo asinso ka, problema na nila no, ha. Kay kasagaran sa mga pag-asenso bitaw mo, ang mga mababag bitaw sa ay nga niya, mga parinti. Kay sige pangayo, sige og panghulam, sige og kuan pamaraig, di ba? Nya paninglan nimo, unya-unyaon pa ka. Ayaw lang ninyo tagdan ninyo mga parinti nyo, pasagdi kanya-kanya tag panginyabuhi yun sa demo diha, ha? Unsa nga niyang buhaton mo tumuduol lagi siya sa mga adunay katungdanan nga motabang niya para dili na siya goal niya kay maghatag na niya o grabing depression no sa inganyang pagyaw niya tapos pa-counseling siya no para makalimtan to niya yang kaagi niya gani tama ginangingon ni mo lulubaba og tuod ha. Sumuka to siya nga tuang katok confession alas 12:33 na sa kaudtuhon. Padayon ta mga kabisyo, my love so sweet kini nga oras giatog kanato sa Jester Marketing ang tigama og tig-apod-apod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulot yan, likod ug lutahan. Muwagtang sa panuhot, suhot, katul-katul sa panit, no? And of course sa mga kagid-kagid, no, sakit sa
mga katul-katul sa panit, pinakan sa mananap, kagit-kagit, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon. Mopatay sa kutog, lusa, mopakgang sa lamok nga dili makapaak, moayo sa mga samad tungod sa diabetes ug alang pud sad sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuyon or dagaton. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina ug haplasi sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap, kagit-kagid og pilas, huwag tang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo, Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Padayon ta sa unahan tutok pakatok sa udto alas 12:34 na. Kauban ninyo kini si Mike Kiling o kini po si Lolo Baba ha.